ka-adventure ang back my channel, Renato Kilaton. Oy ka-adventure atong anil panginabuyan sa Bulanon kining mamalita og scrap ka-adventure. Pila na katuig mamalita og scrap, sir? Duha. Duha ka tuig. Okay ba kita? Everyday ka mamalit og mga scrap. Mga plastic, pothaw, aluminum, buronsi. Asa man ka tig-deliveran? Sa San Francisco. Mga duha ka tuig na si Sir ka-adventure nga namalit og mga scrap ka-adventure. Kanang pilang bata, sir? 7. Oy, bata pa lang ka-adventure. Ako gihan na si Sir ka-adventure. Taga-asa ka, sir? California. Taga Barangay, California. Lungsod sa Ubay ka-adventure. Oy, ka-adventure. Unya karon ka-adventure, nanay napalit si Sir. Napalit ka na mga botelya, plastic ana. Okay, ka-adventure duha na ka tuig si Sir nga namalit og mga scrap ka-adventure. Sud sa duha ka tuig, Sir, kanang aywag income. Pag-adventure ka-adventure, atong ubanan si Sir sa iyang pagpamalit og scrap. Tara ka-adventure sa iyang pagpamalit. What's up ka-adventure? Ano uban ta karon ni Sir? Atong ubanan si Sir ka-adventure sa iyang pagpamalit sa iyang scrap ka-adventure. Kana sa sugod sila, sugod ka gumuntag? Oo, buntag. Buntag ka sugod. O sa na part mga plastic, mga botelya. Okay. What's up ka-adventure? Karon nakita na to ka-adventure, padung ni sa mga area sa iyang palitanan sa mga scrap ka-adventure ni Sir. Kito tinuod mo nga, Sir? Speedring. Si Jonas Hoyle. Shout out. Og sa iyang pamilya. Ani Sir Banning og ni Ma'am Malo Hoyle. Shout out ninyo. Okay, what's up ka-adventure? Pa sila natigo mga scrap. Ato karon giubanan si Sir Pedro sa pagpamalit og scrap ka-adventure. Nata karon dire. Kaya magihunungan nga tindahan, wala pa sila natigo mga scrap ka-adventure. Botelya, lata, plastic. O ka-adventure, musinggit ra si Sir Pedro. Og naaba sila yung botelya plastic. Tagpila kilo ro plastic, Sir Pedro? 3. Tag 3 ang plastic. Ang kuha sa supplier pila? Ito. Ang palit mo tag piso. Katong may tinala tong yulungan, imo na tong suki. Okay, what's up ka-adventure? Nangita namin og kanang kinsay mo baligyag mga puthaw plastic. Lata, botelya. Lata, botelya, plastic. Naiilan ang gawat nila na. Botelya, lata. Plastic, botelya, lata. Nag-adventure ato na lang atong tabangan si Sir Pedro og singgit. Plastic, botelya, lata. Lata, botelya. Botelya, plastic, lata, paliton.
Botelya, plastik, lata, botelya. Botilya, lata. Plastik, botelya, lata. Uy, botilya. Botelya, plastik, lata, botelya. Wah, na kay botilya. Botelya, ma'am. Ah? Oy, botelya, ma'am. Oh. Oh. Nahali na? Oy, ka-adventure, nahali ng ilang botelya ni ma'am. Atong gitabangan karon si Sir Pedro og singgit og plastic, botelya, lata kay mo baligya diha. Ya ka-adventure karon nanay napalit si Sir Pedro karon makita ka-adventure nanay siya napalit nga mga plastic, botelya. Plastic, botelya, lata. Botilya, go. Uy, botilya. Botelya, plastik, lata. Oy, ka-adventure, agi-ari iambak na ni Sir Pedro ang tagbalay na ba sila botelya, plastik og lata. Wa sila plastik, sir? Botelya, wa may plastik? Botilya lang, usara ka buok. Nay botelya usa ka buok ra. Sige ka-adventure, mangita pa miglain nga nay mobaligya og plastik og botelya. Ingani jud ni siya, sir, usahay nga inigsoroy wa, sir? Nahali. Di yoy kalikayan. Okay, what's up ka-adventure? Atong gyari karon ang panginabuyan sa Bulanon kining mamalitay og mga scrap ka-adventure. Si Sir Pedro atong giubanan karon pagpapalit og mga plastic og botelya ka-adventure. Sir. Ya, mangita na pud mi ka-adventure og mga tao nga mobaligya og mga scrap. Unya na siya napalit kining nasa kanang nasa sako ka-adventure mo ni siya iyang napalit ni Sir Pedro. Okay, ato na pud mi mangita na pud miglain nga mobaligya og scrap ka-adventure. What's up ka-adventure? Na karon sa barangay Bulilis, lungsod sa Ubay. Atong giubanan karon si Sir Pedro kining mamalitay og mga scrap ka-adventure. 2 years na siya ka tuig na malit og mga scrap. Ang itong gipangutana, okay ra man ang iyang kita ka-adventure, makakaon mo makapalit og bugas. Wala gyud ka-adventure nga pagpaningkamot ka-adventure kanang ubanan sa pag-ampo ka-adventure. What's up ka-adventure? Karon atong giubanan si Sir Pedro og pamalit og mga scrap. Ari tong sod. May ngilit-ngilit sir kay katong mamalitay pod nga ko ano amo sod di jud kapalit sila sa mga scrap. Okay, what's up ka-adventure? Nata karon sa ilawom sa Kamanggahan. Duta sa imo gyud ni soke sir. Atong giuban karon si Sir Pedro pagpamalit og scrap ka-adventure. Imo na ni gitutuod matag adlaw og kadaw sud sa 2 ka buwan balik ka. Karon pa ni nabalik nimo sud sa 2 ka buwan. Karon pa. Palit namin palit may botelya plastic. Na ice inday. Tay ang ibaligya nga botelya plastic. Okay, what's up ka-adventure? Nami karon sa ilawom sa Kamanggahan, kauban na si akong giuban si Sir Pedro sa pagpamalit og scrap ka-adventure. Nagkuha na siya og tibangan kay to ay bata nga ni Sinyas kay to ako na ibaligya niya. Okay, nagprepare na si Sir Pedro og sako ka-adventure para sudlan sa iyang scrap. What's up ka-adventure? Atong giuban na si Sir Pedro.
Apilo po ng mga plastic, sir? Kanang na mantika, sir. Hinuan pa na nila. Di mo palit sa kadyang Di mo pa tagjang siya pug nay kanang mantika sud. Pero kung hinuan okay ra. Hinuira na day. Okay, what pilay lang halin, sir. Maybe. 9. Okay, adventure ang halin sa mga bata 9 pesos. Pila ka buok botilya, sir? 18 ka buok. Tag 50 tag buok. Okay, adventure tag 50 tag buok sa kuan ka adventure sa botilya. Katong plastic, ila pa tong padungagan. Ang plastic adventure, kuwang pag adventure murag pa nakaabot og 2 kilo. Oh. Okay, what's up ka adventure? Nanay na palit si Sir Pedro og plastic kanang botilya ka adventure. Ang plastic kuwang pa ka adventure gamay pa gipadungagan pa kay ang pa ka adventure. Di pa rin siya nimo iipuntanan, sir. Di pa nimo iipuntanan. Okay, ka-adventure, usahon na nimo gipon, sir. Okay, ka-adventure, ato na punta sa lain ka-adventure. Adventure, agi kami dito sa South ka-adventure, tay among napalit nga botelya sa bata karon nag-uwan kan kami kitiklop na mong kanang kuan ka-adventure, payong dangog kayo. Saki na, sir, kayo itod, sir. Kadmo ni kinap panginabuhi sa bulan ng adventure kining pagpamalit og mga scrap adventure. Ge, tod. Ge, tod. Ge, istrit lang. Ge, tod. Be, abaki lang man niya kanay atas. Dangog kayo ka adventure. Nag-unuan pod, nakusog dadak kayo dagom. Mo ni panginabuhi sa kuan ka adventure sa bulanon kining pagpalit og scrap. Sige, sakay kay Tod. Sige, nangog kayo, sige. Ge. Atas balik, kaya atas kanang. Wait, be. Atas balik, Atras kay dangog dia dapita. Yan ari ta dapit. Sige, ari sa batuan. Be, gana lagi. Sige, saki. What's up, ka-adventure? Na kami karon sa Barangay Bulilis at magiuban si Sir Pedro na malit og scrap. Ni uwan na ka-adventure kuso kayo dagom da kayo. Ge itod. Ge. Ato lang batuan. Ge. Dito. Ge. Gini dito na lagi. Liko lang pa lagi. Liko. Ikaw lang muna pila, kanang imong muna pila. Kanang. Ge. Sige, dito. Iliko. Okay. Hangat. Sige, jud ako sa kay Wawan, take you ang payong ni namo ni Sir Pedro. Ang dangugan niya dito. Habit wag kasaka ang yang sidecar ni Sir Pedro ang palitan og scrap. Dito. Karon ni hono nag-uwan nya kanina ni Sir Pedro nya. Nang-stock kon dito sa tindahan ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Karon nangita na po ni og akin say mo baligya og mga scrap ka-adventure. Mo ni panginabuhi sa mga bulanon kini pagpamalit og mga scrap ka-adventure. Diha, ay plastic o ka-adventure karon ni
Ahon mi adventure kay na ako ni plastic dito. Daghan dong, daghan yung plastic, daghan. Oy, adventure, nakuha na si Sir og sako kay sudlan sa kuan kanang plastic og botilya. Naman ko ni gamay daring plastic og botilya ka adventure. Okay, nanagyo i plastic botilya among kana kay kana madana na. Mga botilya. Okay. Okay. Oh, pangkuan pang bitsin ba asin. Okay, nakapalit namin yung botilya ka adventure. Ay karga na ni Sir dito. Barangay Bulilis. Akong giubanan si Sir Pedro pagpamalit og mga scrap ka adventure, mga botilya plastic. Nakalain nga mga scrap palito ni Sir Pedro. Shout out ko sa mga barangay official sa Barangay Bulilis. Ilabi na sa Barangay Captain Efren Salvador o sa mga kaubanan niya mga official mga barangay kagawad. Shout out niyo tanan mga barangay official dito sa barangay. Mention na namin sa Barangay San Pascual, lungsod sa Ubay. Padung kami sa Barangay San Francisco mag-deliver aning scrap ni Sir Pedro. Karong adventure atong giubanan ang pangilabot. Adventure na karton. Kung saan yung karton na sir kanang wala ni siya paggamita sir. Ikarga na niyo. Adventure ikarga na sir ang karton. Pila kilo sa karton para sila niyo sir. Sa piso. Sir, ihatag ra? Ayo kay kanang ihatag ra din nila ibaligya. Dili nga tindahan sir, ihatag ra po nilang karton. Ate dang karton sir, natigom. Ikanay magtuod nila. Oy, adventure na napoy kuon nga karton si Sir Pedro. Tagpilak palit dito, karton dito sir sa junk shop. Tagpisog kilo, okay. Oh. May na pisog matigom, madaghan matigom na siya. Okay, what's up ka-adventure? Na pwede ang karton diri sa tindahan. Ipuso na po ni Sir Pedro. Kaya sir, ihatag na rin sa tindahan diri sir. Okay ka-adventure, ta makita karon ang mga karton nga gi-plaster ni Sir Pedro. Adventure, mo na ni ang karton nga nahipos ni Sir Pedro. Ikarga na ni sa yang sidecar. O ka-adventure, mga ni panginabuyan sa mga bulanon kining scrap buyer ka-adventure, kining pagpamalit ni Sir og mga scrap ka-adventure. At makita karon, gikarga ni Sir ang karton. Napay karton na ipiling gamay Sir. Unya tato ka-adventure, wato na mi sa Barangay San Francisco. Timbang na ni dito ang mga scrap sa ilang supplier ni Sir Pedro. Ato na ta sir. Wala tayo happy nga karton sa tindahan lain. Okay. Salamat sir, salamat. Okay, nakarga na karton ka adventure at nami sa Barangay San Francisco maghatod sa mga scrap nga napalit ni Sir Pedro. Okay ka-adventure, kanang apit namin. Amo ni siya sir, diri dapita sir. Okay ka-adventure, ring supplier sa yang mga napalit nga mga junk shop diri sa Barangay San Francisco, lungsod sa Ubay. Diri ka mag-deliveran sir. Ka-adventure na nami ka-adventure diri.
Nakoy mga kartons mga buwad na akong tigumon. Tagpilay palit mo sa karton, sir. Pilay palit sa karton. Piso. Ito na rin. Ah, piso. Okay lang piso kay matigom, daghan naman na. Nga gipasulod ta diri sa iyang junk shop. Ari diri ikaw may tikihap sa mga botelya, sir? Ah. Oh. Oy, Carventure, gi-plaster ang mga botelya kay Ipon na diri Carventure. Bagong lang yung tangkal, oy. Ha? Bagong lang yung tangkal. Okay mo ni mga botelya na palit ni Sir Pedro. Carventure ato makita karon. Kunya karon Ipon ni Carventure pila ka buok. Okay, what's up Carventure? Ag-ihap na ang mga botelya nga napalit ni Sir Pedro. Mo ni mga botelya ang iyang napalit. So ganinang buntag Carventure. Naay Carventure tara gitunulan na ni Sir og sayang halin. Atong tanaw sir ag mga kwan. Amo ni Carventure ang nahalin ni Sir. Nahalin na siya ron og 331. Unya karon sir ang imong napagawas nga puhunan mga kapigatos. Okay Carventure, napoy ginansya si Sir sa usa ka adlaw niyang pagbiyahe sa iyang pagmamalit og mga scrap. So Carventure, karon pasod ta sa balay ni Sir Pedro. Sudunon ni Carventure ilang balay. Nga mga junk nga mga rep Carventure diri sa ilang balay. So makita karon Carventure ang mga tuloy ko sa iyong bahay, ma'am. Nagkuan ko kanang mga tawo kato mga panginabuhian sa mga bulanon, ma'am. Oh, nya ako pong kuan si Sir man kanang one ganina, ako pong giuban si Sir sa pagpamalit sa mga scrap kanang dugay na gyud na si Sir na malit og scrap, ma'am. Mga 2 years. Kay mga 2 years na to yang giingon. Sige, ma'am. Okay, Carventure, nata sa balay ni kasi nga na to, ma'am? Linda ang Linda Cabello. Okay mo ni Mrs. nga buutan, nga gwapa, nga Mrs. ni Sir Pedro Cabello. Okay, Carventure, mga buutan kayo sila. Nakaroon ako ron sa ilang balay ni Sir Pedro Cabello Carventure. Carventure, atong giubanan ang itong panginabuhian sa bulanon kining tigpamalit og mga scrap Carventure. Ganina dito ta sa Barangay San Francisco naghatod sa mga scrap ni Sir. Unya nihapit ta sa balay nila. Salamat kayo Sir sa paniud to Sir. Salamat kayo. Unya Carventure, maginaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong dagan nga video. Salamat Carventure. Kaway Sir, kaway.